Ang mga kape, daghan kaayo mga buwak, grabe kahumot. Buyog hindugok sa flower sa kape. Kanindot, daghan kayo tapos ubos. Wow. Dugok sa akong mga buwak sa akong kafe. Mga buyog. Humot kayo ang buwak sa akong mga kafe. Idugok sa mga pambubuyog. Wow. Kadaghan sa mga buyog. Nilag yung sup-sup sa mga buwak sa kafe. Mga buyog. Mga insektong buyog. Mga buwak. Napay daghang mga bubuyog na nindugok sa ako ang mga kafe.